Maayong adlaw ninyo mga kalagay, no? Naana po ko diri magsinamok na po ko ninyo, no? Kung bago pa kani akong channel, mag-subscribe na kano, pindutan na murag taklob sa kaldero diya. Notification bell ka na pindutan na aron mas updated ka sa akong mga video nga kinalukuhan ba, no? Nga to ang istoryahan karon, no? Kay hapit naman ang Pasko. Matar natay mga ninong ug ninang, mga maninoy ug maninay nga. Di gid nato malimod nga daluan. Kanang dalo kay ba kanang matagbuan nimo sa kalasada, matagbuan mo bisag asa, magkita mo sa mall, tininig mo bliss ka, mo mano ka. Hapol-haplo yung dray mong buhok, ingnon na dayon kag, oy, eskwela kag tarong ha, magbinutan, pagtapos ka ng pag-aaral, humnay mong pag-eskwela, magbinutan ka, di ka magpabuyag, pastilan, pisting inatay, wa gabae. Ingana oro ka pagsulti, pastil. Di magikakuot silang bulsa sa tunuran kag 5 pesos. Ako na ko yung ana, no? Na ko yung ninay yun. Nadyo ko yung maninay ug maninong nga dalo kayo. Pisting dalo basta ng piste. Kaninig mo amin ka. Bisig nakita na ka, pasumangir ang duko-duko ba? Agi silang kadalo. Pastilan, paita. Kanay nagkuhan mga bisag mga na lang kog piso kay buhio ka na probinsya, boy probinsya, may kag manok piso kay buhio nimo. Sus moingon mag-atili kay di sa ko manghatag nimo ha kay gagmay pa kayo. Gamay pa kay na akong manok ako sa nang paubay-ubayon, ako sa nang padaghanon. Pas didaghan na kay pasangil. Animal ang pistiha. Ing na lang yung dalo ka, di ka muhatag ay nasig pasumangil animal lang kang danlakan ka. Paita kay nga na makadanlakan ay. Dayon o inig kuan ra ba inig kanang imong mga ninong ug ninang inig birthday nimo. Sus. Usog kayo mo ana, di kay magdala bisag usak mo. Piso na lang ihawon ni padugo nimo nga kadalo kang inate. Kayo na. Sus. Karon kay Pasko naman, ang mga imong maninoy ug maninang niya doawa na ninyo na. Nang pinaskuhan dia nong, pinaskuhan dia. Karon kay Pasko naman kamo mga ninong mo di mo magdinalo sa inyong mga kinugos, tagaan yung bisig agmay, kay kalipay na namo na. So, di mo mag-ininot, kay di na madala yung kwartas, yung luganan, oy. Pagkakadanlak. So, maura to, no, mga kadanlak, no. Kanan yung mga maninay ug maninok, makita ninyo, pugsag inyong pangayo, bahala kung sa kadalo, pugsa. Kay muhatag naman ako gay mapugos man na iyak-iyaki ba? Lambing-lambinga ana teknik na. So maura to no mag-amping mo pirmi sa inyong trabaho, inyong mga pamilya anak, inyong ampingan sa inyong bahay, mag-amping mo. God bless you. Kay mo kalimot og subscribe no og pindutan notification bell para madaghan pa kayo mga kadadlak no. Salamat amping kay mo.